Jumanan. Sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Kyla. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Fallen for You. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Bekining sa kababay nga taga Lawaan, Dalisay City, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasingan nga Kyla. Kala, sige na. Sugtan ako. Wa palagi kaayo ko makailani mo, Teo. Nga nang day o magila-ila sa tanga. Uyab ta, di ba? Yung nalagam ta nang nag-uyab. Mag-ilan na yun. O, bibila ko nag-chance ni mo. Sige, good. Basta isaad na ko ha nga dili ka magbinuang. Kung magbinuang naman lang gani ka, sultihi ko. Kaya dili ko magduha-duha o pakigbuwag ni mo. Di lagi na mahitabo. Promise. Teo, kadiyot lang. Ano man? Sa'yo problema. Dili pa pwede ka na may tabo na to. Ha? Ano man? Natural naman na. Uyab na ko ta. Masipyat mo niya to. Ay, hindi lagi. O kung masipiyat man da, ay kabla ka. Di ta kapasaktan. Promise? Promise. Saligi lang ko. Okay? Kanulig sige magkuksuka. Kinuo ko. Dili ka ako maptos. Magpiti ko pa sigurado. Diyos ko. Positive. Unsa? Mabdos ka? Oo. Oh. Theo? Hello? Nga naman naman kamutingog. Tubag ako, uy. Sorry. Kasi buhaton na to. Dili ko piling magpahibaw ni Papa kaya nahibaw kung may ubos gid siya na ako. Kinahanglan nga magtigom mo tagsugan. Unsa man na to pagtigom? Nga pareho matang nag-abang og apartment. Musuway ko kagyo sa kuyan. At ito mo puyo o ba nila? Para wala tayo abangan. Unsa? Tiya, si Kayla day. Uyab na ako. Kayla akong uyuan. Si Tio Romeo o si Tia Carmen. Maayong hapon, Teo. Tia. May hapon sa liya, iha. Maayo kay nakahunahon na kausoroy din hitiyo. Abi na kong nalimot na kung kinsay ni gasto ni mo para kamahuman og eskwela. Carmen, Digid ko malimutan na tiya, uy. Kamu na lang rubang akong pamilya. nga naman na ito nga naaman mo idang nga mga dagkong bag. Mau tay tuyo na ko, tiyo, ba nga muhang yun tami nga maki puyo lang una din sa inyo. Ha? Nga naman, may problema ba sa imong gipuyan? Gusto lang taming makasave, tiyo. Mabdos mo Kayla. Mabdos? Unya, sigurado ka nga ikaw may amahan, ana. Tia, dili sa... Ayaw ko tawag ang tiya. Kadili pa mo kasados akong pag-umangkon. Carmen, unsa ba? Sige dong. Anay lang una mo po yun. Way problema. Salamat, tiyo.
Pasensya na kay kantiya, ah. Buotan mo siya, pero medyo stricta lang gid. Kita man mo yung nagkinahanglan. Maong kita mo yung angay mo paubos. Huwag mo sabot. Sige lang. Ay, kabala ka. Kung makatigom ta, mamahawa na ta din eh. Angay lang kiteo. Kay dili ko gusto mo abot sa punto nga dili ko makaagwanta. Makatubag ko si mong iyaan. Kayla. Day, dako naman ang imong tiyan. Uy, matrabaho ba ka? Mulive na ko sa sunod semana dong. Ah, mas maayo pa. Aron, makapahuway na lang ka. Ay, napuya baya. Kita kayod og maayong trabaho. Pero ang uban diha, naglingkod-lingkod ra. Murag ako may kipadungog-dungog diti a Carmen. Oh, ay, Um, ay nagtagdas Carmen, ha? Ipalapos na lang nas pikas dunggan. o, tiyo. Madugay ko gali, ah. Saan naman yung tao na, oy, tiyo? Karagabiin naman lang kang dugay mauli. Kayla, nangwarta ko. Parang ginato ang kong gibuhat. Ayaw ko taga kong pailo pa, Carmen. Murag nag-away si tiyo o si tiya ni mo. Ana, pasang na sila eh. Ikaw, pahuway na diha, ha? Buhay ako. Bye. O, sige. Bye. Love you. Oh. Hello? Oh. Kayla, mudyotoy na ka, ha? Amping. Oh. Ganun nag-text man ni si Teyong, ha? Bago pa kanin nilakaw. Padung na ko diha. Can't wait to see you. I love you. Unsa ni? Narongsan siya? The subscriber you are calling is busy at the moment. Dili siya mutubag sa kong Please tawagan. try your call later. Salbahis ka tayo. Karoon na lang nagbinuang ang mabdos na ko. Mulayas ko. Bahala na gud si mahitabo. Sakto rin mo desisyon nga dali ka nila house. Kadali ka pwede mag-inusara, uy. Mga nakay na gud ka. Salamat kayo sa mong pagpadayon ako, day, ha? May problema, day, uy. Dali, ipahimutang na tarong imong mga gamit. Okay na. Ready na ang mga sinina sa baby. Kayla, Oh. Tio Romeo? salamat taon kay Ukiraday ka. Kumusta naman ka? Gisultihan mi ni Tiyo, bahin sinayta mo. Wa na rason para mapuyo ko sa inyo, Tio. Naila ibabahay si Tio. Mauwa ko magduha-duha o pahawa sa inyo. Wasag ko magkasabot ni Tiyo. Nganong nabuhat to niya ni mo. Pasensya kayo, ha? Today, day kwartaw. Nga naman, Tio? Tabang na lang nanako ni mo. Human sa gibuhat ni Tiyo ni mo. Di lalim nga ikaw rang usa ang magbuhi sa bata. Salamat, Tio. O niya nga kong number. Tawagi lang ko kung magkinahanglan ka og tabang. Day, dati problema. Unsa man? Dili pa ka makagawas din sa ospital kung dili ka makabayad. Dako imong bayranan kay CS manggod ka. Ginoo ko. Unsaon man ninako? Salamat gid kayo si mong tabang, ha, Tio. Nakauli gid taon mi. Way sa payan, oy. Sakto ra sa gyud nga ako mo imong gitawagan.
Naaday ko'y hangyo. Pwede, dili lang ka magsaba ni Teo nga nagkita tag-usab. O nga, nanganak na ko. Oh, di man sad may magkaistorya kay wa naman ko dito magpuyo. Ha? Nga naman? Nagbuwag namin ni Carmen. Kapilanan ako siya sakpihing nga nailaing laki. Ugwan ako makagwanta. Maong ipahawa na ko. Pareho day taan ni Tio. Day, ginhira ba si Romeo ganina? Nagbilin og gatas sa mga diaper sa bata. Mao ba? O, wala lang kaniya pukawa kay ano makapahuway sad kuno ka. Oh. Hoy, Day, wa ka ni gusto si Romeo nimo? Wa siguro, uy. Basin o concern lang gid siya nako. Pero what if, nakagusto di siya nimo? Unsaon man nimo? Sa tinuod lang, Day. Dihan ako nakita ni Tio Romeo nga concern gid kaayo. Naangay gid unta ako makita ni Teo. Mas dili siya makaagwanta nga magtan-aw sa akong sitwasyon. Pero si Teo, bisag ka usawa gid mo kontak so kag nilayas ko. So, naay chance si Romeo if ever manguyab siya nimo? Tinuod ka. Dawaton ko nimo bisag dako na kong edad. Unsaon man na akong kaedad na ako pero magbinuang paghihapon. Ug way baruganan. Oh, salamat kaila. Salamat sa paghatag nimo na akong higayon. Ug ayaw kabalaka. Panggaon ta ka kutob sa kong makaya. Salamat, Romeo. I don't know, but I think I may be falling for you. Ang kuno na ako nga sa sinugdanan, wa ko'y na-feel nga love para ni Romeo. Pero sa dihang nakita na ako kung unsa ko niya kapinangga o kamahal, hinay-hinay na akong na-in love niya. Dini na lang kutob, o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Kayla nga tagalawaan Dalisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nakaluhan, Fallen for You. Spending all my time just thinking back to Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higala ug mga sukin ti paminaw? Kinasingkasing kung kidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kakawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon,